Okay mga dol, so natakaroon din sa may taal ng Davao City. So makita ni mo na dol, grabe kakusog sa mong tubig dining dapita no. O daghang kayong gapnod, mga kahoy nga naanod gikan sa taas nga bahin. Pero nagapasalamat lang pud ta sa Ginoo dol nga wala poy kinabuhi nga nakalas no. So gani dili ginato na maiwasan dol, basta kinaiyahan na gani dili kita ka likay ni ana. Pero nindot sa guide dol tungod kay ang mga flood control sa Davao City wala gid siya nga unsa oh. Grabe. Nagapabilin, nagabarog pag idol. Sulit kay idol oh. So diri may awas ang maong tubig tungod sa kakusog, may awas sa diring dapita. Mo nang dito sa may taal portion adunay pagbaha. So daghang kay mga loyalista dol nga nagaingon nga karma na daw sa Davao City tungod kay nagabaha. So dili man ginato maiwasan dol. Mubaha man gyud na tungod kay naa may tubig o naa may sapa. Pero ingon pero isa lang wala akong maistorya sa imo dol. Okay ra kayo ang baha diri sa Davao City tungod kay mawala ra dayon no dili diha pareha sa inyo sa Luzon nga ang baha tag sa kabulan o tag sa kasimana unsa pa na diha dali dugay kay mawala ang baha. Pero dinhi sa Davao City dol dili basta-basta dol, dali ra kay sa mawala no. So diri ta portion sa ubos dol yon. So adunay mga kahoy, adunay kahoy nga mga ano no gikan sa taas nga bahin. So pero kanang makita nimo sa kong likod dol kanang flood control wala gid sa naunsa dol ha. Tibay kay na dol, solid kay na, di na basta-basta. Basta Davao City dol, grabe ka solid.